Galay ko ng Ginoo mga kaigsunan. O nining adlaw karon. Biyahe ta paingon sa bukid. Bisita ta sa mga kaigsunan nato. Medyo niksik ang panahon. Mata sa paglumayo sa Ginoo. Galay payon ta kanunay mga kaigsunan sa paglumayo sa Ginoo. Ginoo mga kaigsunan. Padayon ta karon sa pagtungas. Mao ni kuyog nato mga batanon. Salamat sa Ginoo sa iyahang pagkamay sa kinabuhi. Kuyog muna mo mga kaigsunan samtang magapamisita ta. Nato mga kaigsunan. Naligon ang Ginoo mga kaigsunan. Ata karon sa ano to, makiksunod to sa Layawan. Brad, may buntag na Brad. Buntag pas. Yung na to karon ang mga ano to. Nara sila. Ay, igsuon. Doon sa verse ni Moron to. Yan sa kan Mateo 4 ay unang Timoteo 4:8. Sige, unsa man to eh. May kapusdanan papaunat sa lawas sa Panginoon Espirituhan papaunat kapusdanan sa tanang butang kay makatamang kini kanato kinabuhi karon og sumaabot. Amen. So, muna kuyog na to sila karon mga kaigsuonan. Medyo karat atong tutunlan no. Tungod sa kabugnaw pod. Kuyog na to ni sila karon kay walay klase. Atong napahimusla ang panahon kuyog mo po sila, willing sila magkuyog. Napatalaing kuyog di ay. Itong bisitahon igsuon katong bungto dito. Natin mga kaigsuonan dito adto na to karon. Among kuyugon mga kaigsuonan samtang magpamuha ta dito. Natin mga igsuon dito sa pikas bungtod. Nanugway o kuan. Nanugway. Nanugway ugo, nagway og baka. Brad! Salamat kay sa Ginoo mga kaigsuonan. Ikaw, Dong Rodel, sa verse mo Dong Rodel. Ha? Juan sa Filipos 4:12 may kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nagatag kanako ni Kristo Jesus. Amen. Salamat kayo ning mga no. Lepot sila na ako daw nga ako ra isa kuyog mo. Kuan. Tumuhadot sa imadot. Nasa padayag 3:11 wanha ako sa di madugay. Ti pagay mong nabatunan arulay makagaw sa purong-puro. Amen. Nang Ginoo mga kaigsuonan. So kuyog putaron nagbisita tas ng mga kaigsuonan nato dinhi. Sister may buntag. Nahap si nanay. Ay may buntag nanay. So salamat sa Ginoo sa iyang pagkamay. Napod mi kuan dayron. Napod ni Bibi. Hi. Hi. Handlock siya mga kaigsuonan. So ligon ang Ginoo mga kaigsuonan.
na mga balay po niya sa mga kaigsuonan nato. Ani tanan diri tungod dito. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamayo. Brad, may matag na Brad. Ang igsuon na to bago naabot. Brad, matag. Oh, okay ra. Kuy na ko mga bata noon po. Brad, dinay na Brad. Salamat kayo. Nay, salamat nay. Salamat kayo sa Ginoo igsuon. Lain ta karon makibisog ko mo namo mga kaigsuonan. Tumas na po ta karon og bukid. Paugna sa atong pisikal o espirituhan ng bata. Lain ko ng Ginoo mga kaigsuonan. Tumas na po ta karon din sa bungtod. Pwede na ito mga kaigsunan. So, salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagkamayo. Kutas kayo igsuon. Kuyog na to sila. Brad, buntag Brad. Tag ninyo. Dalay ko ng Ginoo mga kaigsuonan. Pahulay may gamay. Kutas ka adyo. Muna ang nakanindot din igsuon. Tapos kayo mong panlantaw. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamayo.